Ayan, maayong buntag sa tanan, no? Nakapasalamat na po sa Ginoo mga igsoon before mo na nanarbaho, before mo ni bangon, no? Nakapasalamat na po sa atong Diyos. No? Today, ang atong word karon no makita sa Santiago 1:12, no? Bulahan ang tawo nga makabarog taliwala sa mga pagsulay, no? Kay human niya ni mo overcome, so naay purong-purong sa kinabuhi mga igsoon. So grabe ang lipat-lipat karon sa kaaway, no. Kani nga purong-purong aron dili nimo makuha, no, mangita og way, no, si Satanas para gyud ikaw ang imong kinabuhi, ang atong kinabuhi ma-destroy gyud pag-ayo. Muna ang iyahang gingon sa John 10:10, no, mianhi ang kawatan aron pagpangawat, no, pagpatay. So imo na nang makita karon sa palibot na grabe na kahugaw ang kalibutan. So muna igsoon, no, nga nag-remind ang word sa Ginoo karong kabuntagon ng no, naay hope, naay paglaom sa atong buhi nga Dios. Na once nga ginatintal ta sa ato ang kaaway, ginatestingan ng atong faith diha sa Ginoo, muna nga once nga makabarog ta niana, no, and kita gyud ang makadesisyon, makadecide niana, no, kung aduna tay prayer, aduna tay connection diya sa Ginoo, aduna tay relasyon diya sa Ginoo. So no, natay kahadlok diya sa Ginoo, makasurvive, ma-overcome gid nato ang tanan nga pagtintal ni ining kalibutan na lakip na, no, kaning atong unod nun nga pagbati, no, isa gid ni sa mga hinungdan nga makapahilayo diha sa Ginoo. Matintal gid ta, no, makita sa tong mga mata once nga dili wala tay desisyon nga himuon niana, no, wala tay pagpangayo ug tabang diha sa atong buhi nga Dios. So dili na to maangkon ang purong-purong sa kinabuhi gyud, nang muna nga ang iyang word, no, sa Santiago 1:12 nga bulahan gyud ang tawo nga makabarog taliwala sa mga pagtintal, no, kay human gid niya ni nga ma-overcome aduna gyud kanang purong-purong nga gi-prepare sa Ginoo, no, dili lang ni physical kundi internal life ang giistoryahan diriya. Kay imo ning madawat puhon, no, kung kita na makabsan og kinabuhi ug kita makigatubang na sa atong buhi nga Dios. So mo na lang igsoon, no, sa despite sa tanan nga daghan kay pagsulay sa atong kinabuhi, daghan kay mga pagtisting, mga hagit sa atong kinabuhi, no, tuguti gyud igsoon ang Ginoo nga mosulod sa imong kinabuhi, pasudla gyud si Lord ni ana. Kay ang tanan nga mga tentasyon ni ining kalibutan na dili na to ma-overcome kung wala ang grasya ug ang tabang ug ang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Nalahigon ang atong buhi nga Dios mga igsoon. God bless you. Mahal ka ng Panginoon, kapatid.